Kumusta kayo manan, papagayam? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo iba sa itakat nagapo kanipagayam tayo, naglingad itinagan a mercy. Kastimaan tisurat ni pagayam mercy. Dear manang biyanang, parikot ko ti asawak, kanayo na rumwara mapanag sideline iti trabaho. Nalaing nga karpintero, iso nga dumat agpatarimaan kan kuana. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Masay, dangaw. Nasayaat nga rod no kastalan daw. Ne, anya nga iday ta nakaplastik nga imot mo. Lechon manok, Anya? na parang amin nag-sideline. Iso nga, dainggatang ko iti naimas asidain ta bakay. Kanayon nga da sideline mo alan daw. Amumutang bakay. Nalaing nga karpintero dito lugar tayo. Iso nga, adumot at imangalakan niya kag trabaho dita. Nuwanan, nalaing kan. Ala, muto nga rodan day ta nakaplastik asidaan. Kaidasar kon, mabisinak matang. Bakit? Yahoo! Bakit? Agdakon! Bakit? Anya manan day ta nakaplastik nga imot mo. Naluton abulalo bakit? Napaanak ba rin nag-sideline Iso nga, ating gatang ko itinaluto na bulalaw. Ngapno, saan ka na marikatan nagluto? Ay, sapay nagluto ak iti dinengdeng asidaan ta. Jakmet mo amang isang kagayam iti sidaan. Pasensya ka naman say. Diyak matan na panunot ng awagan ka. Iso nga, gimatang aklatan ay tinaimas asidain talita. Ala, idasar mo nga rodan. Tani, mangantan. Wan bakit? Nagsapakan ama pan agtrabaho, landaw. Wan mo say. Adumutin sideline ko. Gamjay pagtrabaho ka construction. Mababainak pa yan iti foreman may. Ta, manmanu ako ng sumbrag. Ha? Martilyo lang ang matimot mo ama pan ag sideline. Uy, Marsay. At tangaminin ija pagtrabaho ka dagiti dagdoma aramintak. So, aday ito lang martilyo ti imatag. Ala, mabait lang nga ron, tagluto ak iti pagar mo saram, sakbay ama pan kag trabaho. Ay, saan. Si kalaangin ti agar mo sa Marsay. Sigurado, apakaninda ko ni ija pagtrabaho. Nagsapa mo tan anapan nagtrabaho ni Landong asawa mo siya. Untatang, mapan ka no ijay sideline na. Ha? Ay, lukas ta. Adapay sideline ni Landong. Malaksin lang iji construction na pangpanggadan na. Untatang, nalaing ngamin a karpintero ni Landong. Iso akay kayat da nga alaan. Nalakapay ti singir na. Ay, nasayat nga rin. Ano gasta mo siya? Nasing perte dyan nga asawa mo. Untatang, awan maibagak kan kwa na, no di kat nagagat, kan ison ti kasing patan nga asawa. Darling, atuyen ti kwarta. Ala amunday ta, imagla nga igatang mo iti naimas asidaan nyo kinibakat mo. Ay na, agyaman darling Josefa ha. Magsingpit ka talaga. Ay na. Para kan kaamin da ito nga aramitek. Uray saan ka na mapanagtrabaho iti pagtrab-trabahwam. Siya kon ti makaamukan ka, darling. Okay, darling. Basta datalaan ti makaamoy iti daytoy a relasyon ta. Delikado akin ni bakat ko. Lumaamuan na nga da sa bali at chicks ko dito. Saan na parikot, darling? Basta ka na yun nga umay ka dito'y balay ko, ha? Uy. Amumat anabayagan abaluak. Sa nga pulo na tawan tinapalabas, manipod pimusay day di Juanito nga asawa. Uy, darling. Di ka matanagan. Kanayo na nga umay dito'y balay mo. Uray man, inaldaw mo umayak dito. Mabalain. Talaga, darling? Uy, darling. Sikaw. Aramidak dito para kin ka. Ngamin. Ayayatin ka, darling. Ay, ayatin ka mo't lanto. Ay, agkan ka man. Sakpay nga agawid ka. Ay, Una, agad kang agad, darling. Di ka lang mo ay, sana ka mauma, darling. Basta si ka, gapot ang maayatanak ka. Ay, nayunak pa iti kwartam.
Wen, darling, nayunak ti kwartam. Mabit lang tayo nakalaan di kwarta iti silid ko. Marsay! Adakaw! Ni, adda man yung imot mo a plastic lang daw. Anyangay da kita. Ay, pansit yun ato a prutas Pagpapigsa ba kay? Pagpapigsa. Apag isaw, mabisina kong lakay. Eh, kaya ala, manganta nga rin Oras siya, mabisinak mo tayo. Lando, Abaya, kadigdigos ko. Nagbanglo at lakay. Arakupan na ko. pangasim mo rin Makapurpuro ako. Mabanuga ka nag-sideline iti trabaho. Mainiwakon ka lakay. Ay, po, makapuro. Mayan, dito turuga ka. Ay, dahon malablan mo siya. Pilitom atyag mo lagat lako. Ano kung mapilit ang mulagat ang Marse? Di malablan na talaga. Pagkindi mo na talaga ti mata. Uray labdak, makaturo ka talaga. Lando, agring ka. Lando. Tiyawanan ba nakaturo ka? Tatang, ato ti kwarta. Ha? Ay, day. Ha? Sa nga ribo mo't day tayo awat mo lang daw, ha? Ay, tatang, kukuha mo na ito sa ngaribo. Imbag lang nga igatang mo iti vitaminam. Ay, agyaman ang karod ano kasta barok. Dayta ati manugang saan anaimaw. Tang, no kasapulam to ba ti kwarta? Ibagam lang kanya ka, di ka agbabayin. Ay, bun barok. Ado, ti kwartam ita. Oo, tatang. At ang amin sideline ko. Iso sa anak amay busan iti trabaho. Ay, very good no kastalan daw. Nalaing ka ngamin nga karpintiro. Kat agdinamag dito'y ayan tayo. Kasta ka di tatang? Ay, wan barok. Ay, sapay na ko mga round taag na nayon nga adda sideline mo. Tapno makatulong ka kanyak. Atugangam, ha? Uy, tatang. Mom kanyak barok. Awanan ti panggadak. Nakapsulta ko nga agtrabaho. Sapay ada maintenance ko nga agas para iti high blood ko. Kunak no di ka numay dito'y palay, darling. Mapalin ayamot asan, darling. I miss you, darling. Oh, I miss you too, darling. Ako na yan. Ayun gayam. Ada ko maipagkak. Anya na ita. May papan ka diti kwarta, darling. Ako kahit ko kumati baro a cellphone. Ay, sana parikot na ita, darling. Gumatang ka iti baro a cellphone mo. Ha? Talaga, darling? Wen, oray jay kang inaan a cellphone tigatangam. Ay na, talaga ay ayatin na ka, darling. Sobra, darling. Sikat ibiyag ko. Nga oray amok nga da nasawa mo. Darling. Tinapatag kanya. Umay ka akanayon dito'y balay ko. Uwan mo da? Di ka madanakan. Taikan ka iti allowance mo. Nawaduwad nga allowance, darling. Asinaw ti sapsapulam alona. Ni Marcy, tata. Awang may jabalay da? Ay, nagudong ni Marce. Anyaya ti ibagam king kuwana. Kwa. Ay, isuntulangan ti pangibagaak, tata. Napataglaunay ngamin. Ay, kasta ka day. Saan lang amin amay may sa adaras nga da nakita kami lagro? Ha? Nakakita ka iti milagro aluna? Ay, di kaya't ko asawan. Adda sa bali ang mapaspasamak. Ang nilangan Marcy ti pangibagaak, tata. Apay ka no ang sapsapulin nak ni Alona, tatang. Ay, adda ka do'y baga na nakita na ami lagro. Anya day ta milagro. Ay, diya ka mo aking kuwana. Di namat imbaga kanyak no anya day ta milagro nakita na. Tatang, ang mga no sa bali a milagro, ti bagbaga ni Alona. Ha? Apay nga ta siyak pailaang ti pangibagaan na. Adumot ti mabalin na akasarita dita. Bakit? Ada akaw? Unlakay. At naman ang plastic na imot mo. Uwan bakit? Baro a cellphone da ito. Kan nagkatak mo tin iti abas tuta dito balay. Gimatang ka iti baro a cellphone.
Nan, kitaag man. Bakit? Darita. Nagpintas mo't a cellphone daytoy. Sigurado anangina daytoy a cellphone lang daw. Wen bakit? May isa kadagiti kang inahan ng silpon da ita. Hindi ka matanagan. Taigatangan kamot iti baro a silpon mo. Talaga lang daw. Wen! Kakaisuna na pigsa ti sideline ko ita. Iso nga igatangan kamot iti cellphone mo. Alo na. Sika mo ti masabat ko. Ala ka lando. Apa na ibagam kanyak da ita? Papanam? Mapana kiti trabaho ka? Apa unam lang asino kang agdamag. Sige, tamapan ako. Ay, wan ka, papalamay. Mapanak mo ti trabaho ka legit. Anya, legit asasawam dita. Ti kayat ka sawan. Pudpud no, ama panak kag trabaho. Sana kaskan ka apang maranglaeng. Anya? Mercy, no ag-text saktukan ka. Umay ka adagos, ah? Ha? Anya nga min dayta? Basta, aday pakitakan ka. Sigurado adi mo magustuhan ti makita. Mati kawak iti bagbagam, alona. Hey, basta urayam ti text ko. Tao may ka adagos no tineksan kawan. Ibagak to no sa dino a lugar ti papanam. Marcel, mapanak man nag-sideline ha. Ang mga no maladawak nga agawin. Adong amin, daramidag. Wan lakay. No mabisin ka, adayong batik amakan ni Jalamisaan. Siya akong tinagluto itay. Tapno di kan mabannog. Wan lakay. Siya kun ti makaam mo. Maalama pan kakit din. Tamangan numala daw ka iti papanam. Sige nga bakit? Mapanak ko. Alo na ti nag-text kanya. Ha? Darasak ka no ti mapan ijay restaurant ijay ili. Naskan ka no amakitak jay bagbagana. Ay, awan mo't kit didakis na numapan ko kitaan jay bagbagana. Di nakmat siguro lukwan laang ni Alona. Darling, agbusog ka. Adote ka na. Darling, nagsuga ko na. Adong tingin lang ko. Mabaling ka rin tagtik ako, darling. Ay, uwan darling. Yes. Iyawidam ni misis mo iti kanan na. Tapno. Lando! Ah. Anya ti kayat asawan day toy? Ah. Babaim ka di day toy abakat? Kuya Marcel. Ha? Di ka makasao. Sika, aga-agaw ka iti asawa si kabakat. Anay, Marcel. tinapungutan. Nagsakit. Marcel, isartin mo matay ta. Di ka kumakiskandalo dito, ha? Darling, anawam ti asawam. Masaksakitan na. Darling, may gayam ti awag mo iti asawa ko. Daytoy pa'y... Ananay ko! Marcel! Marcel, pinuramot na lagi tikawas ko. Awanan kayo di ba Lando? Sa balimat gayam a sideline tar amidam. Nag-sideline kay ti day jay abakat. Isumit lagayam nga ado ti kwartam. Agyawid ka pa iti ado amakan. Adapay ka barbaro a cellphone mo. Pakawalan lang, Marcel. Ginaragari na klang di dyan. Jack, mamatikan ka. Ala, pumanaw kan Lando. Di kan kasapulan iti biyag ko. Marcel, pakawalan lang kanina, Marcel. Di na ako mapapanawan, Marcel. Sige, I love you. Di ka parintuman. Tadi ka matla mapakawan. Marcel, pakawalan lang ko na. Sutad. Sana na ulit ilalamit ko rin ka. Sing-sing buwit ako. Promise. Specs man. Marcel. Oray lagro nga aben ngagpakawan ti asawa kanyak manang biyanang. Kaslatek kakimpet iti gurong ko iti papapanawag. Masya nakmet lang arod kang kwana iso a pinakawan ko metlaeng. Nagkare adinan ulitan ti inaramid na kan makiwin naswasan iti baket anak relasyonan na. Alakastan tuy pagayam mo Mercy. Nasaya at kakit di ang asawa, tanapakawan mo pa iti asawam. Nagbalin mo't kit di positibo ti amin. Gaputa nagkareng agbalbaliwan, kat nagpakawanan kan ka. Tinapatag, naurnusan ti amin kada kayo.
Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam mercy. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Darama. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hi! Isurat ngayon tayo drama itakat nagapo ni pagayam tayo naglingad itinagan nga Abel. Kastiman tisurat ni pagayam Abel. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Agtawa na kitan itinasuro ka 40 at dait surak iso nga dumat nagitag gusto kanya. Nga mabuta nga ka mga sawa, takabutang ko ti madaan iti responsibilidad. Iso nga imbes sa mga sawaak, mangnubnob yalatan ti araramidat. Rogyak nga rudan ti agsalaysan. Nanang, kita nyo man, no bagay kumutlaang dito rilaw. Nay, ay nagpintasan tarilom, Abel. Nangalaam dita. Imposible ang ginatang mo. Katawan mo't kwartam ako nam. Anya, in regalo da. Asino, ni Graciano, biyam. Grasya nga. Kat mo lang bayagan nga imbreak ko ni Grasya, nanang. Ni Celia ko na yung mutla. Anya, kaano la nagkinaawatan kayo kini Gracia? Nagsina kayo. Awan, saan kami agkalaan, nanang? Saan nga agtumpong dagiti likes and dislikes me? Anya, ay nagsaritaan nyo anaimbag, di pa nagsinayaw. Di na nga rod kaya't asinaak. Ngam impilit ko, ha. Diyak nga rod kayatan. Ipilit na kitibagi na kanya kaon. Aho! Pulos mo't, Kita mata na eh. Kasta man tinaramid mo ni ti kalabas kadagiti nagbalinan, obyam. Mga sawa ka nga minan, Abel. Tapno makabukal ka mo ni ti pamilyam. Awan dita sa asawa kanya nanang. May mayat no agnanayon a single. Tawan ti disturbo. Mga lakit din. Iti jak kabagyan apakpakanak. Saan eh? Ay, sus. Umawag man nanda ito'y text kanyak. Asino dita ya? Di agkara text kanyak lakay nga agar-aram. I-block yung man dita no sino dita? Ay nanang bagbagatan kayon. Agparong kayo kailangan. I-block yung man dita. Tadyak kaya't ngarman na kayo. Bakit kayo nanang? Agpaaram kayo kailangan? Diyak mat agpapaaram ka, tanak ko. Ay, basta. I-block yung man dita. Malawunan. I-block ko to, Nabel. Sige nga raw, tayo nakmakitsenda na nakaw. Saya at matarimuara ni Nana. Tinasayat. Awagat mo tiniselya. Tapa umayak dito balay. Ala, darasang tumulang sila. Tapno awan makakita ka. Apay ayakas la di mo kaya't makita dagiti ka aruba yo. Pasid namin ang nagsiping ti dildila dagita karuba. Saan la adagiti dila dati siping? Pati dagiti matmatada. Nagsisiping ta. Taday tala agsip-sipot kararamidon ta. Anya? Silya, awan ni nanang ko. Iso ama aramid ta amin na kayat ta dito balay mi. Kwa? Ala, Silya, agitatan. Ha? Mabuto nga. Idi lakal man ang nagkinaawatan ta, agkay datan. Ikit, anya ko ma. Ay na, di kan agpakpakipot Silya. Ta saan ka natin ijar? Adan mo. Ha? Ay sana, Silya. saan? Silya. Di na kumamat sulisugan. Agit, isungar nga inayapan ka dito balay. Mabuto nga. Ang mga nupanawan na, kuno da mapasama kiti nagbautan ta. Saan? Apay kumapanawan ka ngayon, mate. Dakit di akong pagtakin ka, Alam sila, mayat kamutan, Mapantay di sila ni nanang ko. Tanabang bangloy di. Saan ngamin analablabaan ti ulas yung puhan ko? Kababayan matin ka. Alam nga sila. Diyak kayat. Basta diyak kayat. Ni. Dakayat ko na. Nagkirot mo ti palang arakop na kanya ko. Diyak kayat talaga. Diyak kayat.
Pag hindi mo tayo babae. Abel, apay anak kuso-kuso ti ap-ap jay kamar. Ah, Dagitay do apungan ko. Natin nagday ti datar. Pati ulos natin nag-amen. diyan ka muna na. Baka di pusa. Nangag ko ngaming agin-gin nantil itay dagitik pusa iti kwartuyo. Nangagmugayam, ngam apaya di mo inaabog ngay. Bay-bayan nyo lakadi, dananang. Taagin nantil damang. Ngam kinusukuso da jay kamak. Ngalam lang. Inak isimpan na lang. Tapno di kayong sumanao. Naimbag nga oras yun, nana. Siyak ni Celia. Tinobya ni Abel nga anak yun. Ay, si kagayam balasan ko. Sige, sobra ka. Agyaman ak, nana. Ada ka din ni Abel? Ay, awan, balasan ko. Dinagas itay ti barkada na. Ay, jaka mo tinapananda. Imbreak nak ngamin itay. Katawan matamu ka basol ko. Hindi awan pa'y napasamak kada kami. Lab na kunay. Ngami di adan. Kaslanak matimbasoran. Anya, Lab na lab ko ti anak yun, nana. Isa pang asi at abagbagaan nyo kuma. Ibagaya di naksinsinaan. ay, ayan ni Abel. Sige, takasaritak to, balasan ka. San maggaya mo na nasin aw day Celia? So nga imbre ko na. Ay, di ka lamasyan kan kwa na. Kasta una ya pa nagsangsangit na itay. Diyan nga rod kaya tan. Apay, mapilit na kaya nana. Ay, maditikas na nga arami, damanak ko. Saan abareng-bareng ni Ayat Abel? Di mo man pagay-ayaman dagiti babae. Mga sawa kakit din, tapnog talnakan. Wahoo! Never in my life dayta nga sa asawa na lang. Girlfriend, pwede. Pero asawa, no, pwede. Anya, Namati mo tilo ka. In-text ko lang tayo love you. Sinong bata na matadago si tayo love you to. Ay, po, nyala. Na, sos. Umawag eh. Hello, Crystalline. Hello, Abel. Sigurado ka iti-text mo kanya? Nga ay ayatin na? Wala. Ay ayatin ka man, Abel. Ha? Basta di naklukluk mo na. Ay, saan? Abay, kumalukun ka. Sapay na ko man. Ay, kahit ka nga i-date, Crystalline. Ngamawan mo't kami pang-date ko kan ka. Naimbagkin ka ata dati trabaho. Agsusildo ka. Ngam siyak nga standby. Sa dino aya, ti kayat mo apapanan, Abel. Siya ti sagot. Allah. Kababain sa amat, Crystalline. Papainam ko ma, katagayan ayatan. Sige. Adaan mo ka pa pananta. Basta si Kati bahala iti magastos, Man, promise. Sige nga, Ron. Hotel mo't adagos ng timayan na, Abel. Kat di tanto matlati turong na. Ket, anyat plano mo nga, iti relasyon ta. Anya kumangay. Awan, basta data, period. Ha? Di ikasal? Ay na, saan nga uso day ta kasar-kasar? Nagadun, tupay nga amok nagkakasar. Ngam nagsisinadamot amin. Kat, isuda sa bali tamot, Abel. Agpapadaming. Abel, Ngam no pilitan na kamang ikasarkan ka. Nasaysayat lang agawitan. Agsinatan no kastamot lang. ala, saan Inaklon ka lang arudan. Inayat kan, Abel. O sige, basta agtulag tangarod ha. Luad da mapasamak iti nagbuetam ta. Awan ka sara mapasamak. Tas sa anak pa'y ready, okay? Anya? Ni Crystalline dumawawag. Hello? Abel, aginawak mo ta. Agkasartan Ay sus,
Di mo't adda saritahan ta nga awan ka sa mapasamak. Sa anak na nakasagana kung naklakarudan. Naawan ko arat na, daka minti makaamu. Gastos minti amin. Ay saan? Imbagak lang arudkan kan nga awan plano ka mga asawa. Nobya, mabalin. Ngam no asawa, no pwede. Kasano ako arodan, masikoga kon. Ipasngay mo tulad na. Kaya't daka ka no ang makasarita dagiti dadakkel ko. Iso nga umay ka dito'y balay. Ay, saan? Sige, tatabi aramidak. Bye! Nay, papa na mabayl. Apay ang nagdakkel tabag mo. Manang, inakagbakasyon ije balay ti insan ko. Anya, taapay akong di bakasyon ka. Pilitin laktuma di kristalin amang ikasargan ko, ana. Kadyak magngarudkat ti mga asawa. Gaputa masikugan, ikamat na mutan ti bagi na kanya. At damat tulagan asaan kami ngagkasar? Ay, unay kan ngawbing. Nagkuna ngamin asikugam. Kalpasan na itarayam. Diyak mo yung gagati mang siugin ko, ana nanang. Sige, tanay. Aldaw, no damang sabol kanyak. Ibagayaw ang nagtalawa ka. Adya ko agsubli dito balay, nanang. Sinsin, mag-awid ako na. Ne, apay, naumakan nga bakasyonin san, ha? O, insan. Ta nag-abroad ka nun, ex-GF ko, amang ikamkamat, itibagi na kanya, kasinsin. Ah, ne, kunak man numasikaw ka kasinsin, ha? Nalisan ka nun, kasinsin. So, nag-abroad na. Ay, kastaya. Kat di... Available ka ba na ninsan, ha? Of course. Wala, kasinsin. Mabalin ba na yun? Ane, kasinsin na. Oh. Palagipan ka laeng. Kita ma, tama nga no, mabalasan ka iti kastangan aramidom. Ay na, kasinsin. Awan ti pagdanaga. Taawan kabsat ko a babae a mabalsan. Isong awan ti rumba nga pagdanaga, kasinsin. Anya? Uray kasinsin la ko maababae. Kat awan, kasinsin. Tapasin tayo amin alalaki nga kasinsin. Isong awan pagdanaga. Taawan to ti mabalsan, kasinsin. Miranda, pimintas ka matalaga po di syudad. Saan mataabil? Amom, agayatakin ka, Miranda. Sabay ko mata, aklo na. Ito data nga kinagwa po, mamawampay lang tinubya maya. Awan, Miranda. Di uray ang damag kakalagiti kakalugaran da. Agday, nagsina kami. Aya, katagpada nga rod abil. Oray siya katawampay lang ang boyfriend ko. Imbrek ko dyan sigud nga boyfriend ko ta. Inalilaw na kit din. Kuna na nga single kat duble matgayam. Sumur nga bagay ta, Miranda. Iso nga, aklunan ako na. Please. Amom lang nga rodan a playboy day nga Abel. Aklunam kay Dine Miranda. Ay takmat nga rod ni Abil, tatang. Ay so, sigurado sumarano ka man nagsangit no aklunam day siya lalaki. Ket no nagadun a babae, ti pinasangit na. No nga agbalbaliwan no syakte pakirelasyonan na, tatang. Ay, patpatsyeb, imposible na ita. Nailasag na ti kastay nga ugali na. Basta love ko ni Abil. Awan makalapad iti panagayat ko kanya na. Isu ti arapaap ko nga ron nga pakiasawan. Pakiasawaam nga. Di na nga ron kayat ti mga asawa. Taday talaka no, mang nobya ti kayat ng aramiday. Kat agbalbaliw to no agayan ayat kamin. Hello, asino da itaw? Ay, sa daytoy, Adora, di pitong atatang ni Miranda. Oh, pitaw. Aping imawag ka. Itaman pa'y. Ay, kaya't kila kamustain, Adora. Kat mayatlat ta Mayatlat ta tibiyag, pitaw. Mabalinta ka ti agsarak, ha? Ha? Ita agpasyar. Sa tantumangan iti restaurant. Noo kiking ka. Ay, sige. Mabalayan, pitaw. Ay, ayatin ka, Adora. Ha? Ala. Payakas tamat tanti bagbagang pitaw. Dakas ka day, agpadatan abalo.
Awan ba't siguro dakas na no agdato na king ka? Ay kwa. Lakay kan bakatan. Amaw maawan tilin na kayan kan pinakatan kinayat. Wan, ngamsaan na kayat ti anak ko ang makiasawa. Tabakot ako. Ay, di ka madanagan. Kaya't dan tumat laeng. Basta ilimit ta. Di may bagbagaking kuwana. Tapno saan na taalapdan. Ay, pitong. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ipagam adagaw sa desisyon mo. Tapno amok ti aramiday. Ay, kwa. Ay, di nakmatapuraan. Bakit kan lakaitan? At pakipot ka pa ilaang may. Wen ko na maun. No adarik ng kanyak. Tapno datan. O anya, kaya't nakadewin no saan. Ay, kwa. Ay, apay ngay akastoy. Kunak no tiba katakas kanya katsaanan amakilig. Ang adamot kaya marik nakakastoy. Ay, uwan. Kaya't kapitong. Ay, agyaman na ka. Tadi na ko na pinarigat adura. Basta ilimod ta iti anak mo. Tadyak kaya't alapdan na ti relasyon ta. Nana, pumanulbos kayo, may. Rumara ka nakaw. Papanan nyo? Kit mali, may. Ijay ili. Inaklagi strolling. Apo, nakabangbanglo kayo, may. Naglabasit pa ita bibigyaw. Apay nagpapapintas ka kaya. Ay, awan. Ay, katgagangay na Dakas ay at agpapintas. Sige, mapana ko, nanak ko. Agluto kan to gaya man iti kanam Tamang anak ton itirwar. Nini. Bakas dyan inahalang ko. Dali. Apa yan? Sapay kumata din nagtulokwan pitong. Ngamin ay ayatin ka una yun. Ay, dipindi. Anya depende. Awan. Ay, hitila may sausawag may. Anya nga tatiba gadagiti anak ta. Numaamuan dati kandat relasyon ta. Ay, kahit awan anak ko mangay. Basta di ta kumanagsinsina. Diyak ka ba ulanan ti maisina kan kapitong. Wow. Nagpintas ka nagsiksya talaga na ito ababaya. Ay na po. Nagpintas di tiladawan na. Asos. Nag-reply adang ako si tichat ko kan ko na. Ay na. Ayos kumagat mo may tilo ka. Tinasayat. Reply ka dagos. Madlaw akayat nakbot na ito babae. Na. Ni Miranda tumawag. Apay man nga tanaya. Hello? Hello, Abil. Apay ngay nga no hanak nga umawang katang kamatan umawang. Uray text lang ko awan mauray ko kanyam. Katawan mo't napatid ngay baga. Rinak pa kumustanan. Apay, masakit kaya? Tapno kumustahin ka, Miranda? Kano tang agdit. Ay na, awan time ko. Masaduta ka rumwar. Umayak nga ron ay tabalayo. Saan? Di ka man umay dito. Ang mga ibagatang asawa ka. Ay, unay matante kasta nga pa nagsasaom matan. Kituan mait, kan sursuruan na kun alipatan Tanagbaawan ti panagayat kukin ka. Anyo? Apay nga kasta matante bagbagam. Ada basol ko? Awan! Yung talaga siguro asan adata tinaikari para ititunggal maysa. Nagsakit matante pa nagsasaom. Nasakit no nasakit. Yung day tatagpaisaw. Agbrektan. Awanin panagayat kukin ka. Awan na mo ka nagbasulakan niya na. Namimbrek nak ni Abel, tatang. Day ta, ti magbakaking ka. Anya nga ita, aw.
Tulungan da, kasari tayo ni Abel. Ay, saan? Ikamat mo di ti bagim kingkuhanan. Ay, saan? Bay-bay amaw. Ay, ag-break tan, adura. Ha? Ay nadinak man matrabakan iti kasta pitong. Diyak kaya ti marabrabak iti kasta. Rabrabakan kaya. Basta ag-break tan, ta naumakin kan. Anya! Sino ay ang amindet ang nakiboyfriend na nyo nanang? Anang i-break ka na kayo? Ni Pitong, pinangnamnaman aklagayam ti awanan bain. Ay, kuna na alam na saan ba't gayam. Ha? Sino apitong? Ni Pitong atatang ni Miranda. Ay atak ni Pitong. Mabay nga imbrek na. Anya? Ni Tata Pitong? Apay nga men, anak i-boyfriend kayo ayakin kwa na. Apay da kasaya. Adamat pusok nga gayat. Iso na lang talino ko nakmata. Umagay kat mga anin. Ay, jak mangan. Jak mabisen. Ay, Pito! Ngay ayaten ka unay. Eh, nanang, rabiing. Hindi kayo maturog eh. Anyat kukuha nyo dito paraangan na ya. Jak maturog. Jak mangan. Na, Jak ang digaws. Jak ang toothbrush. sos. Ay, yawanan sa reserve ti Bianca. Nagkasang tinapasama kanya. Imbrek nakmot jay ay ayat unay. Ay, Pitong ayat. Ay, unay ang tikastay. Ay, ayatan ka unay, Pitong. I love you so much. Nga mapay, nga imbrek na. Tata Pitong! Basol yun no apay ang na-depress ni nanang ko. Ni, tapay, anyat basol ko di tangay abay. Wana! Ta-imbreak yung kalumot ngamin nga awang gap-gapo na. Ay, katsi ka, apay nga im-break mo matianak ko nga awan gab-gapo na, alaman? Aha. Ha! Sakbay asungaton nak, sungaton pa'y nga umuna tabagim abayil, dahi tabagim ti pabasulam, sana sak! Jak nga rod ay ayatin ng tinam, anyak mabalin bungay. Ha? Kasla akla na buyatan iti sangadram adanom iti daydagundaway, gapo iti nakaro abain ko. No amerisa na naimbag, wan pudno. Dakkel ti basol ko tanalabit, ninanang ko tinagdasalan, dagiti nagbasbasulak kadagiti nagbalin a GF ko. Inanandingay ko nga rod ti inak, aging gaan na kay liwliwag. Alakastan, ti pagayam mo, Abel. Magsapol kakit di matan iti kap-kap na kam a babae. Tapno mang bukal kamatan iti bukod mo a pamilya. Bueno, papagayam titaan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni Pagayam Abel. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kanite direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, ikan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Hello! Adto'y manan ti pagayam yo ni Jenna Almoite ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan apilang. Kastoy man ti surat ni pagayam pilang, Dear manang biyanang, kababain man nga ibaga, ngem nalaingak nga dawat. Amin na makita ken makurso na daak, dawatek. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nanang, ada siyang kwenta yo. Awan kwarta. Nag-imot kayo matanan? Awan mo't at talaga. Pangala ako maiti kwarta ngayon ako.
Katjak pa'y mat nakaapit iti mula ta anatang. Rason nyo kit di data. Imot kayo nga, anya data? Naa, Uy, Ima, nag-alam ita sinilas mo. Ginatang ko api lang. Ija ngay. Ijay ili. Duwan sa matikasta nga sinilas mo. Talon sapay. Bagya kun data maysa. Itid mo kanya kon. Nya. Ah? Kursunadam ayato'y tsinelas ko. Wan nga rod. Bagya kun amatan. Kurso na dak nga men. Ay katun na. Sige, mabit laeng tain naksukatan to'y tsinelas ko. Takukwa mo daytoy. Ay na, thank you. Ay na, nagsingpot ka matanan, Emma. Thank you nga talaga sa uulitin, Anya. nagdawatam manang iti dayta chinilas mo pilang. Ni Emma, ananang. Tinesting ko lang nga dinawat katintad na matanan. Anya, ay na anak ko, di kalagbaing iti kastangar aramidem, agdadawat ka. May mayatan tag daw-dawat ngam di agtaktakaw. Agpada ama di dagita. May mayat matlang na di agdadawat. Basta maday, kababain ti kastangar aramidem anak ko. Adala nga ro chinilas mo. Di ang kayo mat dumawat no kayat yo. Pakibiyangan yun tumat amin pati pa nagdawat ko. Saan mat nga dakas dagdawat? En kayo kit di mat dawatan di sleeper ne bakat emangan ha. Tapnohang kayo nga umapapal. Tilap apalan yung mat gamin. Pilang. Tata, bagyo dato nakabitin ito yung adakal nga galon. Away na apay aya. Dawat ako man. Hanyon samat nga usaran dato yan. Ay, usarak na ita. Pagsibsibog ko kadagiti mula. Hay? Ne? Ala? Nalomat gaya man je papayayo. Dawat akong je maysa. Ha? Ay, sige. Alaan mo, ti Maysa. Ha? Agpay soyo. Ay na, nagsingpot kayo nga kakaruban. Hang kayo nga naimot. ay, mabitlang ata sukdalay. Ay, sige man nga rod, tata. Ay, pasensya kayon, nataktak kayon. Okay lang. At je, lemon yung ay. Bagyon sa matay je, dumawatak man. Sige lang. Manggaw at kalatan, uray ta, nababamay. Kan je si Leo. Mangugutak to niya ta. Isagpaw ko man ite idangdang ko. Sige lang. Adang mga lakalaan. Ay, thank you nga talaga, tata. Nagburas kayo matgayam iti pipinoyo, tatain siyong. Wine pilang. Ay, awan ti reject na, tata. Ay, awan pilang. Nangina nga may ti pipino ita. Iso nga inla ko may pati reject. Ay, sayang Ay, awan nga, uray maysa. Awan. Ay, kat, nakalako kayo nga rodan. Hey, agpabarato kayo nga rodan, Ay, Jack pa'y nakasinger. Apay ngay, yung kayo agsingiran, Ito na umay allowance pa pilang kung natay nang ipautangak. Ha? Ay? Ni, akin sapatos iji nakawaray jayan tiri daw yung? Ay, sapatos di bakit dayta. Di nansama unay usarin. Ay, dawat ako na nga rud na nga usaran. Ha? Umanay ayakin ka. Ay, wana kat nagkasakaan kami kanibakat mo. Alain ulat na. Daan samot tayo. Saan pa yan nalabaan? Ay, siyak ton timang laba, tata. Laba akton. Addakan pilang agdadawat. Wana na nga managapal. Nagaduman dagita igamaun. Anya man dagitan, dinawat mo manayin. Katintad da. Ay na anak ko, kapilitan nga itida. Ta sigurado dinawat mo manan dagita. May mayatan ta ang dawat ngam ja agtakaw kunak manan nanang. Ipadas mo man dato short pa nanang. Dinawat ko kan ni Tata Carpio datoy. Naiwaramat nga may balkon da. Iso nga dinawat ko na tahang kanumat nga susar ni bakat na. Naipat kano kanyanan. Limok magngaminan. Ay manjak, ay na anak ko di kalaagbain.
pati short pan daw dawatem. Kathandang aron nga usaran nan. Di pa kaya tayalaan kayo. Jakmat nga piniliti suda. Kukuyo datan. Hindi kayo katagyaman tailaklak aman kayo nga idaw-dawatan. Anya. Intan makipurdiya pilang. Welcome kano ti amin amapan agdalaws. Tangdanan datayaw. Apay adalusan dati balay dia? Pumanaw dan ijay ta ipaabang da kano. Ay, Umay kan ta inta tumulong nga agdalaws. Ta isupay tited datang danta. nasakit isikap ko. Anya. Da kayo latan Angam kita akto matkid di. Sumurutak to no kaskas ano. Nagladaw kan. Dandani kami malpasan nga agdaldalaws. Hanak mat nga umay agdalus. Anya nga ruti ko umay ditaw. Apay nga daig kamuas ako. Pangusaram dita sa ako. Ayan na di aking balayan nanang. Aday jay kusina, aglut-lutaw. Sige tama panakman iji ayan na. Apay aya, anyat ibagam kenkwana. Secret nanang. Nanang, umuna akong nga gawid niya. Sumaruno kayon ton. Nay, anyat ingkargam dita sa ako abinaklay mo nga ay. Dagitay inted ni madam. Radradyo, ulolas kam-kam, kalkaldiro. Aglalaok dagito yan nanang. Inted na, wano dinawat mo manan. Inted na. Sige, mapanako nanang. Ay, umayak mo ten. Mabainak dito yun. Ibabainak mo ten anak ko. Nekat, taswildo yung ngayon nyo pala nga inala. Saanan, kababain. Isuntumit lang nga imay ka man dimawatan iti kumkumpurmay. Di ka imay nakidalos. Sa ita, imay ka dimawat iti kumkumpurmay. Katapay aya, impakadakmat. Jakmat tinakaw. Ay, unay kan aya nga ubing. Agawitan. Ma, hanmon samat nga ususaran dato'y payong mo ito'y ruwarte balayaw. Ha? Ay, us-usar, ano rumwara? Adon samat ti payong mo. Dawatak dato yan. Ay, adatay daan apayong ko. Isunti alaam no kayat mo. Daytan mangtot ka lang aro doon daan pay. Data baron Ha? Sige matan laglagi pa ma. Damoryo give kat damoryo receive. Ay, kuha. Maasi ka kadi kanya kun naimbag kanyam tada trabaho yung ag-asawa. Siya kat awan. Anya nga'y alakon. Gawatak ito yan niya. Sige. Ag-umatangak tulaangan iti sa bali. Tata Berto, nagpentas mat data tumba-tumba nga tugaw yun? Ay, Wayne. Intil ni kumparek dayta. Regalo na kanyak, idi kasangay ka. Aya, nagmayat matanan. Ipadas ko man mataag tugaw, mabalen. Ay, kit mo na. Ay, sige, ito ka ba? Banasay ka. Ay na, nagmayat matanan. Kasla nga agin inda yun. Hanyon samat nga usaran datoy. Dawat ako na. Ay, saan? Regalo na kanyak dayta. Kaya usaran mi dayta. Pag sinsinublatan mi kinibakit ko dayta. Hanyo nga bagbagay tagtugaw iti kastoy. Dawat ako na niya, tata. Bagi kon. Anya? Ay, saan? Ay, pasisyakan. Tila bangkiton, tidawatag. Anya kayo matanan? Mangtot kayo bangkito pay mat. Ay, regalo na ngamin kanyak dayta. Kat irigalo yung mat kanya kon, Ay, saan mabaling? Ay, pasensya ka. Saan di saan? Imut kayo mat nga laklakayan nga. Ay na anak ko, kababain kan, pampanaganan da ka iti agda, tagdadawat ka nga main. May paritan na yata agdawat? May daruman na yata agdawat? May balod na yan, anang? Ha? Umapala ang dagita. Ulitak man nga ibaga, may mayat ti agdawat ngam di agtakaw. Kandi kayo kay di agyaman ta makatipid tayo. Ada dagiti daw dawatak nga usaran tayo. Imbes nga gatangan tayo, haanan, di isupay ti igatang tayo kuma. Wan ngampilitan mo ti taong agpadawat.
Nga uray di da kumakayat kat pilitam adawatan ti dawdawatam kadakwada. Ay na, adamat lang kadakwada data Apay mapilit ko nga rod isudan o talagang handa nga kayat. Wen angam gumura ka kanumat no di dapat ganti kayat mo anak ko. Ay na maday ti kasta. Ni, anya dagitay mo, Ima? Dagitay man napidot ko dita basuraan. Napipintas pa nga min abadbado dagitoy. Imbasura dagitay pimanaw a borders dita bangir a balay. Ni, asino nga dagijay? Jak am mo dagi jay. Nabiit damot la anagabang dita balay ti kaaruba tayo. Aya, uy, nagswerte ka matan. Ay, sang hambag matdatan. Wen, pasig abadbado dagitoy. Jakon kinalkal iti unag. Basta binagkat ko latan. Takas lamayat pa'y mat dagiti karga na abado. Ay, dawatak nga rodan Ha? Sige adamat kwarta yung nga igatangyo iti baduyo. Ngam siya katawan trabaho. Sige, bagyak datan niya. Sige, yagmon. Ni. Bagyakon niya. Thank you, Emma. Sige. Sige, kukuha mo. Wow! Nagpipintas nga talaga. Bagbagay ko, nanang. Nangalaam manan kadagita abadaw. Nang dawatam manan. Napidot ni Emma iya basuraan. Ngam dinawat kon. Manan? Kita nyo man bagbagay ko. Nagmayatifit yung nadato badu. Kandato sandal. Husto-husto na kanya. Ay katlaba ampay mat Hanan. Lablaba ampay lang. Usarakit din. Ni, ala, ada bigyan dua nga pante itoy. Wow! Nagmayat-mat dato yan. Korso na dakti kolor na. Kan ada pa'y, ni, ada pa'y bra. Apag iso narot-rotan dagi ya underwear ko. Ay na anak ko, ibulang mo dayta. Apa nga ibilang ko, sayang Ay sus, pati dagita pagtatak ko nam. Uray ko manubarbaraw. Kurso na dak nga rod. Madlaw to pa yung nga nanginadag ito Ay, Jack, makagatang iti kakastoy ka ngayon na. Asino dyan na ang light? Ay, nagbangsay. O nga rod. Uray siya katadamat mga angot ko. Na, si kansamot pilang. Si kansamat nanang. Angutom ka de, takilikilig. Angutan yung matatakay-lakiliyaw. Siya nga tang agpay so aya. Ay ikatuman nga min tabadom. Talo aldawon adi mo sinuksukatan day ta dinawat mo abadaw. Ay, Na, ina. kumanudkod ka. Agagatalak nga rodan. Naggatal ka na yung dato kilik-kilik. Kante entero nga bagyak. Grabe ti gatal na. Oh, Ay sos, ingkagdigaws. Agud-gud kansan. nanang, kitaan nyo man no bagbagay ako dati badok. Nay, nangalaam manen di tabadom. Apay, di mo pa'y laimbulang dagijay, kat aggagatal ka lang arudan. Sabali manan datoy. Ada na pidot kong hambag. Kat dato tilinaon na. Ada te wallet. Ngam awan mat karga na. Ngam inalaklatan ada te wallet. Dati man kataan niya ka di. Na, una yun ti panangigpil mo di tawalit. Ada karga na aya. Awan nga ron. Ngam inikak iti basit Anyan, kas kalabak nang itikas tala nga manak ko. Maya tupay. Aguray ka. Adan sapay na iburda anagan di tapantalon kan badom. Agpadamot anagan ti na iburda di ta. Wan, iso nga agpares na gito yung abado. Kan oray dato wallet, adamat lang na iborda nga nagan. Nay, akin ko kwa ngay kadagita. Adamat nagan na. Tsaka mo Hindi daan pagan ano datoy. Taimbal lang da nga rodan. Anya. Ay, inakman gumatang iti bawa ang kansembuyas. Santo ag-awi dakton. Ay, nabanog ako nga agpagpag na. Mabiit man lang. Siyak ti kasasaom, nana. One. Oh my God. Ni, api nga, ibatan da. Api nga Di ka pumanaw. Tamangayawak iti pulis.
Si kagayam tinangtakaw iti mapukpukaw abag ko, anaglaon ka dagitin suot mo. Anya nga tinakaw ay bagbagayo. Ay sus, awan mata mo kay ta. Badok dayta suot mo. Kanta igpilam awalet ko, kukwak dayta. Dayta na iburda anagan ko dita bado nga suot mo ti ebidensya. Kan oray tawalet ko, impaburdak matlaang tinagan ko dita. Ay, awan na mo kay ta. Hanak maglagdatakaw. Kunak no talaga maibalod akon ngam na imbaglakit din tanamati kanyak ti baket nga kinkukwa kadagitin suot ko akagawaan na. Nadidigra kitikas dyan na pasama kanyak. Iso adya akon na aramid tinagdawat wano nagpidot iti kagawaan ti sabale. Tanagbuteng akon. Alakastan to'y pagayam mo bilang. Aniyan, makaisemak mo lang aron iti daytoy nga impadramam kabsat pilang. Nasaya at matay ni Jamon tar aramidam. Agasam dayta, uray laggod-gud kan, gapoy ti kadadawat kan kapipidot mo. Libre nga agpaiso nga perwisyo mo timpay nakan ka. Nala, pagyamanak ting ka panangibinglay iti kapadasam. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam pilang. Dito'y drama tayo. Manang Biyanang! And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello manen, kada kayo papagayam. Ti surat ngayon tayo ipatangatang itakat naggapo ka ni pagayam tayo ang naglingat, itinagan na Miriam. Kastiman, ti surat ni pagayam Miriam. Dear manang biyanang, nakatumpo nga kiti super tudyo, wano super natulnog nga anak. Kadagiti amin na natutulnog nga anak, may sa siguron ti asawak kadakwada. Mas daaw ka siguro, no apay akastoy ti ibagbagak. Iso atap numaawatam ti amin, rugya kung tagsalaysay, idagayan ayat kami pailaang kaninato nga asawa. Agsagana ka, Miriam, tay pasyar kay Gibalay. Kaya nakakano amam mo ni nanang kaw. Ala, nakababain samot na to. Pagbainam kumangay mo, nagsingpo ni nanang kaw. Naparabor pa'y. Saan nga street na? Saan? Nung natulnog ka kang kuanak, nasingpo day jay. Kababain. Retired teacher ni nanang mo. Idinto ta siya. Kat sa anak-anak alpas, iti panagadal ko. Napay ni nanang ko pakyasawaam, kaya siya mahit. Agpada tamo, ngawan na ilipas niya. Ay, sabagay matkit di ah. Sige nga raw, kaano ti ipapanta. Intong bigatin Nanang, iso ni Miriam, nubyak. Ay, Miriam, iso ni nanang kaw. Agmano akna na. Si kagayam ti bagbagat anak ko anubya na. Napintas ni Miriam, saan ka dinanang? Wamay, napintas. Awan serbiti kinapintas. No naalas mo ti ugali na. Isasapay ko mata na singpot tinubya manak ko. Ewan, may pasigurado day, takada kayaw. Talaga na singpo ni Miriam? Nala, ingka nga rod mangisaganan ni titaraon nataw. Tamangan tayaw. Amangan numabisin to inubya maun. Uy, nanang! Nataw, may kaman! Bagkataman day taw, dadyak kabala na bagkatan! Nanang! Nasingpot gayam at talaga ni Nato Anubyo. Taamin apang ibaunan ni nanang nakankwana kat agtong paladagos. Adda nga minjak malipatan nga imbaga day ti apong ko abakat kanyak. Pilyak to kano tay nasingpot apaki asawaak. Kat ti maysa kano apagilasinan ang nasingpot ti lalaki. Kat no natulnog kan na respeto iti dadakkel na. Kat day ti makit-kitak itakin ni Nato. Natulnog kin ni nanang na. Iso apanag ko na. Isun ti talaga pakiasawa tanasingpot lakit din ni Nato. Anyat plano mitangay tadan nubyam nato. Anya kumangay, nanang! Na! Apay awan plano mamangi kasariti nubyam.
Kwa? Ikasar mo natan eh. Kanayon magtanti pa nagkuyog yaw. Kasaray maturog pa yan dito'y balay. Ikasar maun sakbay ngagsikog. Ay, kida kayo man. Wan, ikasar maun basta ayatam laki di ah. Ay, wan. Ni Miriam, ti first kan last love ko nanang. Sige nga raw. Ibagam to'y tinobyam ta dumanon tayo ni Timabi eh. Miriam, agkasarta ka naman ko na ni nanang kaw. Kuna ni nanang kunam? Ay kwa. Kaya ko asawain, napagsaritaan mi ka ni nanang, ti maipapanitiday ta. Kaya na mga kasartan. Nya ngay, may kang kasartan. Sige na to. Sikati makam mo. Awan sapay met urnong ninataw ang anak kakabagays. Anyat usarin na ang mga sawang ay. Siyak gastos manong. Anya! Kasanon numalpas ti kasarda. Anya nga iti ipakan iti pamilya na may trabaho na. Agtinulong danto na nga gasawa sumapol iti pagtrabahuan da. Tanarigat mo, no ni nato lang tagtrabaho. Anyalat ko ang asawanan ngay, no di natulungan na manggadanak ko. Madia, ti kasta. Itatagasawa kayo nato, Miriam. Agtinulong kayo nga ron itirigat kan ginawa, ha? Saan lani nato tagtrabaho? Miriam, pati si ka, agtrabaho ka, tawan pa'y matrabaho ti anak ko. Kan, awan pa'y mat anak yaw. Gundawayam tagtrabaho, tasan ka pa'y amasikaw. Wen nanang. Darigat mat, no ipabaklay mo amin kanina to ti responsibilidad. Tawang mo ngamin natalgad at trabaho na. Pa-extra lang iti construction. Di na ngamin na ilupas ti kurso na day. Sayang. Ala nataw. Ingkadalusan ng tagbali na silid yo kini Miriam dito balay. Ijay nalawa silid ti pagturugan yaw, ah. Tapno komportable kayo. Una lang. Ay, nagapuak ijay ilay. Ngam awan na aplayak at trabaho na to. Kastaya. Anya trabaho ti inaplaya, maya. Sales lady ko maang. Ngam awan mat nakitak abakante. Ay, sayang nga ron, Ngam, anya nga ta, no agnegosyo talaangay. Agtarakin tay ti baboy. Adamot tay kulungan ti baboy yu ide. Awan kargana. Sayang dayjay no saan ama usar. Anya, iti aramatin ta pagpunan. Adamot tay parwad ta idi nagkasarta. Dayjayin at igatang ta iti buryas ken kanenda. Ay, sos, di kag desisyon na siksika, Miriam. Damagan tapay nga umuna ka ni nanang. Kat, adan samot kada tatay parwad ta idi nagkasarta. Nangidulinam aya. Intag ko na ka ni nanang. Anya? Kaya iso mo naggastos idi kasarta. Iso mo intag ko kang kuha na, adya parwad ta. Ha? Ay, kasjay aya. Kati may papan iti panagtarakan ta iti bamaw. Damagan tantupay ka ni nanang. Wan, talaga kastamot lang ti plano karamidan. Nga mabalin ka day, abagbagam di asawam nato. Saan nga agpakalay nga kundi desisyon iti dayta, takwartak ti may gatang iti buryas. Huwag nanang. Ibagam, ta saan nga ginlalaing. Huwag ka day. Siyak, ti bus dito'y balay. Iso asyak lang, tagdesisyon iti niya manamaramid dito'y. Huwag nanang. Adamot tin nagatang ni nanang aburyas lakay. Nangalaan na ngay. At dababoy ni kabagis na. Ginulpinan ti sa nga pulo buryas. Mayat No mapadakil tadagi jay, ilakotan. Satan tumanin mangala iti sabali aburyas. Ay no, sapay ko matakaimaan ta ti agnegosyo iti baboy. Kinusan ta baboy dagi jay. Kukwa ni nanang. Anya, kat, tay samot parwad ta iti kasarta ti inggatang nakadagi jay. Wain, importa na day jay. Baka tasukat ti ginastos na idi nagkasarta. Anya? Aw, mangaming kwartak. Iso ni nanang tinaggastos idi kasarta. Iso nga maawatan ko maday tabakait. Sumapol ka kumamot iti pagtrabahuan nato. Takababain ka ni nanang. Awan pa'y maitultulong ta dito'y balay. Iso aming taggasgastos. Di mo pilitan tanak kung agtrabaho no di na kaya at Miriam. Ha? Sika, ati rumba nga sumapul iti trabaho na. Tauray saan nga agtrabaho tanak ko.
At dalata pangalan na iti kanin na. Tada ka mang tulong kang kuana. Mala na daw. Ingkag pakanan iti baboy. Ay, unanang! Nulitak Miriam awang karba nga mamang dagdag ngagtrabaho kaninataw. Tasan na sikatin ang padakkel kang kuana. Tinangis ikaw kang nangyanak kang kuana. Sikat ang trabaho, no kaya mo? Anyan. Jakla impagarup akas tagayam day ta katugangak. Kas tamutin iti asawak. Hay, jakla impagarup amamas boy gayam ni Nato. Nato, agawid naman mo ti iti lugar me. Kailiw kunda nanang kantatang ko. Kanaw. Uray inton bigat matlaang Uray makalawas ta kumaijay. Sige nga raw. Pasigurado, akailiw da kamutan dananang kantatang mau. Wen nga rod, nabayag mat basitan ajak nagaw-awid iti lugar me. Malang raw. Tauray siya kaya kumuti makapasyar man ng iyong lugar yaw. Ang damagan tapay akan ni nanang noon niya makunana. Ha? Pati dahita? Damagam kan kuana? Kawin na. Nariga mo, no basta nagbiyahe talata na di tadamagan nga umuna ka ni nanang. No palubusan na tao no saan. Nato, saan tan nga ubing? Nataangan tan. Apay kumaasaan na taapalubusan ngay. Basta damagag pa akan ni nanang. No kaya namuti makiumay, di may maya managin. Ni Miriam lang kagawid. Di ka sumurot na taw. Tawan nagpakan iti babaw. Ay, nanang. Ay, wang gayam, adagi natang ko pantalon kan sa nga dosena abrip mau. Adtoy. Ay, thank you. Thank you, nanang. Nadapay shampoo kan sabon mau. Basita na. Sige ta gumatangak nagpailiak. Tay lotion kan bangbanglom nga ay adapay. Naibos nga ro din, nanang. Sige, listam to amin nakasapula mon. Tagatangak nagpailiak, wen. Woman, nanang. Nay, apay ngay ngagmay sakaan agaway danak ko. Apay asaan mo akadwa di asawam. Busy ka de. Wen nanang, busy nga ibaon-baon ti inana. Anyat kayat mo asawan. Ay, jakla impagarup amamas boy gayam din nakiasawaak nanang. Anya, Kaslaobing ti asawak apas pasurot iti amin nga ibagat ti inana. Saan ang makadesisyon nga is-iso? Amin nga aramidan na. Masapol ayuman na nga umuna iti inana. Ipakada na amin nga aramidan na. Kurang nala ipakada pati panagkasilyas kas kada panagdigos na. anya. Ay, daytan ti kanayon ko nga bagbagaken kay di anak ko. Asakbay nga aklonum ti lalaki nga agaram ken ka. Amum pay ana imbag ti ugalin na. Ay, wen nga rod nanang. Aklo na, nagdarasudo sa tanabiit kami pailaan nagamamukin ni nato. Ngam nakikalay saak adagosan kan kuana. Maala, saan mo ko maaguraan di asawa manak ko? Kasaritam iti nasayaan. Ibagam dagiti saan mo akayat ngar aramidan na. Tabarang denggan na ka anak ko. Wen nanang. Ngamjak payla agawid ijay balay da katugangak. Agbakasyonak paylaang dito'y lugar tayo. Hello, Nato. Miriam, bakay? Agawid ka kanong ko na ni nanang. At ang amin pagtrabaho, kanawa mo mang pakaan ka nagiti baboy dito. Gusto nga agawid ka kanaon. Ay, kunak no talaga adina kun awagan. No awan ka sa pulan ti inam kanyak. Saan ka siguro nga umawag kanyak nato? Pasensya ka na, busy ang agpakpakang ka nagiti baboy. Kay, kano kang hingagaway? Sige, agbiyahe ak inton bigat nato. Tangayawan trabaho, Miriam. Sikati mang sublat iti trabaho ni nato diti balay, Agpakang kay ti baboy. Wen nanang. Agtrabaho nga may inandanak ko. Insarak ko iti restaurant ti kasinsin ko, kas waiter. Wen ka no nga rod nanang. Kun di ka madanagan, tatangdanan kang agpakan ka dagiti baboy. Tapno di mo matkun-kuna. Ay, saanan nanang? Jak agbirok iti sweldo. Ay na, may mayat nagswildo ka, tanarigat ti may boy-boy. Diyak ang mutili na, unta panonot mo.
Isungawan kastag sigurado, Miriam! Nataw, may kamanganan, tanay at dapat trabaho. Una nang! Siya kung tinagloto, tamasapsapak nga griring. Di mo namnamaan di sa bali at tao, tawan lat ang mukon. Miriam, may kamamanganan. Wala nang. Insaganak pa'y ngamin ti pagsukatan ni Nato. Ni, nakasukat ka matgaya man, lakay. Wan, tanasapakan ng isagana iti pagsukatan na. Ay, wang gayam nanang! Nagswildo at di kalman. Asino iti pangtidak iti swildaw. Da kaya uno ti asawa. Kusya ka, siya nga rodinam. Ay, mabilang nga raw. Ito, pagplitila na batik tiwalik kaon. Nasaya nga ron. Tapno aday gatang ko iti kasapulam na to. Gumatang akto iti sapatos mo tanay. Duwalaang mo di pagsinsinublata masapatos mo. Una nang! Maturog tan bakag, rabeeng. Nay, niya sang-sangitam ngay! Awan. Sang-sangitam ka, di pa nagirimit ko kanina nang ko isisweldaw. Ay na, maawatam ko mamaday tan, ah? Tano dyan magtong paliti kaya na, sigurado nga apaan na. Kinuresi ka, apaan na kamay. Nakaiso na di nakapapay. Iso nga baybayam ka din, o iso ti mangigamit isweldaw. Diyak nga minamaw, noan niya akan ka. Asawa nakbawon no gayam. Wano karo ba lang. Maturok ta kay din. Tila pang panunutan, mate. Asawa ka, Miriam. Umay ka kay din tagidatan. Maturog ka, siksi ka. Sana ka maturog. Anya dyan pulong tanak ko kanyak, Miriam. Nasakit sa kano tinakamaw, tasyak tinang tedan na itiswildo na. Ay natam na ibagakkan kanya. No sana ga po kanyak, sana nakastrict ni nato iti trabaho. Kansyak ti kumatgatang iti kasapulan na. Iso arumbang la syak ti pangtedan na iti kwarta na. Ay, no kastang arsagid kalaunay, nasaysaya at magawid kan. Panawa mong tanakaw, tadyak kaya ti kastang awgalaym. Nay. Apay nga impake ka ngay, Miriam. Apay papanam. Pumanaw ako ni iti dayto abalay. Jakon makaanos dito eh. Ah, Kaslasaan mo't lang nga asawa ti pangibilbilangam kanyak na to. apay ngay. No di mo kayat nga agsinatan, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Talumasin tan iti pagnaadan ta. Ngam no ninanang mo ti tungtong palam, makaamu ka. Kwang. Damagak pa ka ni nanang. Ano niya makuha? Ay saan? Di mo damagan. Ah. Basta kakit diyan talaga. Di ka makadesisyon asiksik ka. Kas kalaubing. Ay, Miriam, di ka pumanaw, ah? Di naksina. Basta pumanaw ako. Kat ulita, no kayat nakpay nga asawam, sumurot ka kanyak iti ipapanaw ko. Bayama pumanaw, no kas ti kayat na nato. Di mo pa kibyangan. Panawam dita, umay ka dito. Una nang. Manon nga daw ti kadam dito'y balay anak ko. Nga maging gaita, awan pa iti asawam. Jakon namnamain ti panang surot ni nato kanyak nanang. Ay, nagsayang laeng no agsina kayaon. Nabiit kay paila nagkasar, agsina kayaon. Ni natumat nga minanang. Di nakamo nga ilaban iti inana. Bagbagay na lang agpay so tinagan na nato. Tanatul nung unay iti inana. Ay, mga no tay agi deliver iti order ko asa punday ta. Ay pakikita man anak ka, tay nakalaan tay pagbayad ka. Una nang, umayan. Miriam, asawak. Nato? Agawid ta ko may balaya. Ngamin na atake ni nanang. Saan na makapag makasaaw. Anya? Sorry, bakit? Dak ka ba ilan sina ta? Isong agsubli kay gibalay. Nato. Suray, no ano tinakasaira miti kalabas. Bakit? Isong agawid ta ni gibalay wine. Inayayon nga rod ta asawa kat nagawid kami ijay balayda. Nasurok mat ang makatawan nga inasikasok ti katugangak
Tasaan kat nga roda na makasao kan makabangon. Kat iti sana nagbayag natay matlaang ti katugangak. Kat ita adan talong anak may kaninataw kat naragsakak tanasing patlat at asawak. Alagastan tuy pagayam mo Miriam. Ala pagayam Miriam, dawat ko asapay lakuma. Tamataginayon ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kat adun to pa'y kumaabindisyon ti dumtang kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Miriam. Dito'y narama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. And your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Diyos tagngina kada kayo. Amen. Hello, papagayam. Ti surat ngayon tayo drama ita kat naggapo kani pagayam tayo naglingad itinagan na karyo. Kastiman ti kuna ni pagayam karyo. Dear Manang Biyanang, na ikamang hakiti saan amawawatan ti ugali na. Manipod ama aging ga kadagiti anak na pride nga men ti katugangak alalaki. Kat isulakit de ti malaan ti ma-pride mat nga asawak. Nabiit kami pa'y mata nagamamoy di kan ni Romana. Ngam nagkasar kami na dagos tapi nagkasarda kami ti amana. Iso ajak unay na amamo ti pudno nga ugali ti asawak. Naamwak laangan idinagdan na kamin. Pudno gayam ti mangmangag ko. Asamo la ka numaamamo ti pudno nga ugali ti maysa tao. No kadandan namon daytoy. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Awang gataga mo ba kahit? Tagawid tan. Awanan, nagatang kumataaminan nga kasapulan ija kusina. Intan ija paradaan. Insan Romana! Ni matbite. Si kamat gayam dia tabite. Wan, kasangsangpot may. Umay kayo agbakasyon. Saan? Umay kamin agnaed ijay lugar tayo. Ay, kastaya. Ay na, sa buwali matante pormam. Kanpi mo daw ka. Agpay so gayam ti ibagbagada nga agpapudaw ija Manila. Ay na, kasano aya kat nakakulungak mutlat ng aminan iti ayan ti trabaho. Kat, kumusta nga adan boyfriend mo? Nakiasawa akpayan insan. Aya, taga ano nga di asawam? Taga Manila insan. Ay, aya. Kat agkukuyog tayo ng agawid, insan. Wala, umay kayong kinibayaw, taintay ijay ayan ti luganan. Ah, Ha? Anya nga lugan? Jay lugan mi insan. Nakaparada ijay dayjay man nay. Ay, ada lugan niyo. Wan insan, umay kayon tanawaya. Da kami laang tinaglugan. Ay, uray umuna kayong tada pa'y gayam gatangan me. Umakan ka niyo. ay, sige, ipagbitay. Maminsan to na makilugang kamay. Sige, da kayo ti makaamaw, bayaw karyaw. Mabayag pa nga grobot to iti papagluganan ta. No nakilugan ta ko makadain sa mau. Adata ko may gidalanain. Agtal na kaman matkaryo. Kasla ka nga agraraman nga makiluglugan. Ha? Iparo pa matlaw na yan nga agbibisin ka nga makilugan. Uray marabyan ta nga gawid, bastahan ta nga makilugan. Na? Apay, ayaan nagbaliw ti Jarmaw. Hindi nakita mga dalugan da insan mau. Anya nga nagbaliw nga ibagbagamat. Agtal na kaman. Tila salsala, wasawa mga... Apaan ka man ito'y paradan nga uray ado ti tao. Kayat mo? Malang arudan. Diyan arud agsasaon. Uy, manong usliang. Anyat sirsire pam itatawa. Ay, agtal na ka. Ta, denggak man ti saritaan diabete. Kandi karuba tayo. Ha? Anyat ibagbaga daya. Agdamdamag ngamin di karuba tayo nga marites. Kat damdamagan na. Numano ti pinaggatang da ijilugan da. Kat mano kanungay. Nangag mo. Kas ano nga mangag ko kat. Imasidag kamat. Dinisturbom ti panagdangag ko. Kaslamat kano nga nakaraman nga anya data nga kasinsinta. Kundi short pan pa ite nakiting. Kita mo,
Gaputapin mo daw jay legs na kundi short panan, ha? Adan samat asawa di asawa na nga si Mangpat. Baka kabit na ni Bite. Ay, uwan niya. Tapay nga handa nga nagkasar ito'y. Nag-awid ako maangay may nagkasar. Un nga rod. Iso nga burbur tiya data. Bak lang siguro data nga lalaki. Iso nga maitad na amin nga kasapula ni Bite. Iso matlagay ang mga limbastog. Tabak nang sadyakin kabit kanya na manong usliyang. Ay na, thank you dito'y inlibrim a merienda abi tay balasang ko. Awan anyaman na nana. Ay na, ad-adupay ko maabindisyon ti dumteng kada kayaw, bitay. Sapay la kumaanana. Gumatangak man. Apay, ayan jaglakla ko ito'y. Napanag siya, Romana. Malag merienda kamutang. Tanaglibre ni Biti iti merienda. Kaya't nakanumot nga i-share ti blessing na. Ay, saan, Auntie Piling? Ada kwartak nga paggatang ko iti merienda. Ha? Hanak nga pasikat nga min. Hanga kaslay jay da dumayta nga na kay gamdalang iti basit nga kwartak at kunamatlangan nga isudan ti kabaknangan ito'y lubungan. Ha? Nay, anyat sasawa mo, Romana. Awan, nanalagring! Dara sa mamatag si Arita, nagbayag madatan. Ay na, pasensya kayon. Si Makit nga minti tiyan ko. Anyat gata nga maya, Romana. Asukar kan kape man? Nay, di ka gungot nga rodra. Dara sa nyo kay dieta gawid akon. Masisirap ti matak itoy. Nasakit ti matak. Ay, mabit lang nga raw, balasang kaw. Limastog asasawam, Romana. Napakumbabanto pa di kasinsimaw. Ura pimintasan ti biyag na. Napakumbaba nga. Kadno aday jay store nga agpaspasikat. Agasam data nga ay. Igigpilan na pa jay pitaka na. Ipapadlaw na kanumat nga napuskol nga. Sapay nakasyurpan manan nga aday jay. Ipaspasikat na jay nakurkurse nga legs na. Saan ka maasigo da kasta? Very close kayo idi ka ni Biti nga insamaw. Apay nga itang kakastakan. Padpadak lang matidi nga agdaw-daw at itibulong ti marunggay day jay. Ano na yan? Kanagpidpidot iti margrag-grag nga kalaman si da anti paustena. Na. Kaslamat ka no nga sino nga kabak na nga nan nga nakalaslas-tog. Lastog yakit di ah. Apay, anak ko na malastog ngay. Apay nga yung bagana. Kadya pa nagilibre na ijay stora, kadya pa nagshore-shore pa na ijay. Agraraman nga talaga. Ha? Tira pa kaririribo ka mo, Romana. Di ka agsurpan mo kaya mau. Ay, sana nga ampang. Tap nag-shore pa ita. Kan may sawan, shore pan ko nga nakiteng. Ano, boxer short ka? Di pa dawatan ka. Kaya mau. Pagan ano ko ma, di ora awawan. Nasakit di ulok! Na, unay lakit ti asawa ko niyang. Sumuruman ti kinaapal nan. Ha? Iso asan man na makaidnan. Lumabasak pa, ipagbitay. Ay, nasaya at nakita ka, bayaw ka riyo. Umay kayon tunubigat tamangan tayo ije balay. Ha? Apay, anya okasyon ngay. Pablesingan mi man tilugan mi bayaw. Ay, kawin na. O sige, may kaming tutumulong agluto. Ay kat pagyamanak bayaw. Pakibagam tuman la kada insan Romana kan insan Usling. Tapno jakon mapandita balayo. Uni pag, ibagak to kadakwada. Ay, agasam man data. Talaga nga pasikat na dyan nga biti. Agasam tayo ito'y pati pagpublisingan da iti Luganda. Nida pala yung publising ang mati dyan Manila. Ngam ito'y pala ang matkanumat. Tapno maamuan ti tatao nga dan Luganda. Tano maramanon tayo mo siguro ti handada, ha? Kaya damit agi paranod, bakit? Hanak nga mapan. Awan ti mapan. Haan tayo nga mapan. Apay ngay, inawis na tayo nga raud. Sa pa imbagak ama pangkam tumulong kani bayaw usling aglutaw. Ay, haan matla nga mapan ni Manong Usleng. Anya? Siya lang raud ti mapanay. Hang ka nga mapan kunakmat. Hanak nga pag high blood ang karyo. Ay, una yan. Boy, amno kayat natin mapan. Kayat na nga raw ti mapan, di mapan. Sige ka di buyaw. Mapan, kano kayat mo't mapan? Hindi ka nga lap-lap yan. Imbis nga haan nga mapan ni karyo, imbaon mo mat Manong Usleng. Ay na, nagkapoy mo ti panunot mo nga tao.
Kas ano nga maramanan ta nga iti handa ni Bite. No, haan nga mapan ni bayaw. Ha? Nga diamag ko nga may nga duwa nga litson ti alaan dia. Kan agparti dia kano tili mga kaldiyang. Sayang dia papaitan ti kaldiyang. Adaya kaldiyang. Adi kaldiyang. Inikak ni bayaw ti silupin. Urayan ta nga iyag na dia kananta. Sigurado nga ag-isupo da jay. Ni, di kayo matgayam, tatang. Ay, wine! Umaya man, tamok adi kay mo napandita balay da bitay. Ay, masurunak ang makakit-kita kada bitay nga agpaskan. Sobra kayo Mi nga pagan ano ti mapan, makipangan. Kaslamat agpalpalama dia tao no mapantay makipangpangan ti sabali nga balay. Ay, husto laeng. Taan adda lumastog da jay akasinsinyaw no mapan kayaw. Ni Romana ngay, napanan na. Napan kaday, ti ayan ti agpaskain. Haan Aday ko say na. Kahit, andan trabaho, musleng. Awan pa'y mati ayab. Urayak nga umaydak ayaban, di agpaaramin ti balay. Awan mat ti aghayab nga. Pagan anok, ti mapan ag-apply dita. Isudi ati umay no, adi kailangan dia. Ay, ikaw na. Ipakita tayaw kada kita atat tao asaan tay asinsinan. Kanarigat, no nababati pagkitkitaan da iti pamilya tayaw. Hehehe! Diyan may tulo ka! Mangang kamot tembakay. Tadyay nyawi ko kaninyo kini bayaw. Ay, mangmanganan ni bayaw. May kamanganin, Romana. Kanan nyo lang ha. Nay, mas. Nanganakon. Diyak kaya timangan iti handa ti pasikat nga tao. Tel mo nang pailang dita pride mo adiyan ko. Kanan tapay dia gitoy. Tapno mabsog ta. Nanganak nga rodan. Diyak kurso na dadagita nga makan. Nay, papanam karyaw ka anakan. Inna man makipurdi ang agdalos iji garden ti kumpare kantay. Si kalaakan ayon ti makit-kitak arumrumwar di tabalayaw. Apay, di bayaw mau, awan plano nan ngagtrabaha. Diyan man namaw. Ururay na mga damangayab kang kuha nang agtrabaho. Katno awan mangayab kan kwa na, di papakpakan latan kada kayaw it asawa. Ay napasensya kan karyaw nga maasyanak lang amin kan ka. Takaanakan ka nga raw baraw. Iso nga isakit kamot Apay ngay asaan nga trabaho di bayaw mau. Kat nagdakkelan akarnay. Makigigyan lang arod kada kayaw. Amo yung mitikin na nga to, pregdan. Ti kaya na, isuda ti ayaban ti tao ngagtrabaho. Anyan, grabe mo dagita at tao. Imala dala unay iti katugangam. Agpapada da iti ugalay. Alang arudan tay, panawang kay pay. Baliwan tay to, mantag istorya. Tanay, mapamutura sa rin. Sigay baraw. Insan, umayak man. Apay bete. Pastor ka nak, tada umay ko itad kan ka. Sige, sumrak ka. Di ka mo ngamin imay idi pa blessing mi itilugan may. Itad ko kumadagito kan ka, Badbado dagito, naggapo iti abroad. Impaw it dagiti ipag kan katugangak. Ha? At dapay couple shirt dito'y kukwayon kin ni bayaw. Ay, saan? Ada ba dumekin nila kaya ko bete? Kukwayo lang data. Ha? Branded pa adang ijay badume. Data katahan sa nga branded. Ay, kasta aya. Dagito'y nga rod bestida kan pantalon ti alaamon, insan. Kan adapay bag dito'y no kayat mo. Ay, saan nan bete? Thank you latan. Itad mo langan ka dagijay mas agkailangan niya. Dagijay kakaasi nga tatao ti pang tedam. Tahan kami mat nga agbibisin iti kakasta, insan. Romana, inta kitaan ni tatang. Ha? Apa ni tatang? Intaray da ka nung arod iji ospital, tas makititiyan na. Ingga na nga naon ulaw. Uy, ay, sige nga rod ta. Agrubuatak. Masapul ka no nga operanda. Ay na, tay katanda ti bato ti apraw. Ano ka no nga minti bato na. No sana maopera. Amang ano kumaro ti sasadek. Apay nga ito'y private nga hospital ti Mayanyo. Ay na, ay. Dito'y matinangyagan dyan ang itaray kanyak. Taiso nga minti kasid gan nga ospital. Sa payawan ko kwarta tayo, tatang.
Ano sa inyo na nagdiskitaran na ka? Ikay pala umutang ka nagiti kakasinsin niyaw. Yak pa'y kayat ti matay. Kayat ko pa'y tiyag-biyagan na ka. Sige tag, tinulong kami kani Manong Usling nga agdiskitar. Tatang! Bakay, manong ay tinauroryo tulaw. Ay, kurang pa yung arod. Nagdakal mat ngamin ti mabayadan. Ado pa yan tinagpatulong ngam kurang matladta. At tinayo mau, tayo naglakwak iti baboy ta. Sige nga rod. Iso pa nga pag na yun. Insan Romana, umayak man. Ay, insan mo rayay. Yung kapas tragain. Gundamayan mo tintagpatulong kin kwa na bakay. Ison sa langan, ti saan nyo anasit ka nakabagyan niyaw. Ha? Insan, Yung ka na eh. agda kayaw. Ay, ibag! Dumanong ka taoy! Anda kami tunag! Nadamag ko tinapasamak kini Uncle Insan. Iso nga umayak mang tad ititulong mi nga agasawa. Ha? Kat, naopera ka din ni Uncle. Saan pa yung arod insan? Tawan mat kwarta nga mausar. Kurang mate na urorme nga tulong. Manuti kurang na ngay Insan. Ibagam barang kabailan mi nga itad. Ay na. Agyaman insan. Talaga nga nagsingpat ka. Han ka nga naimot nga kasinsin. Kan uray bimak nang kangkat. Han ka nga nagbalbaliw. Amuda kami lat nga talyawan nga kakasinsin mo. Ay na Insan, asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo. No adda ka sa pulan niyaw, di kay kumaagbain nga umasidag kada kami Insan. Tasi dadaan kami at tumulong no adda lakid day. Ay, agyaman na kasinsin. Kat sorry, medyo sinupsopladaan ka iti kalabas niya. Kinapudno na, ada limad nga... limad nga apal ko kanya, minsan. Iso nga pasensya ka na. Ngam saanan tata. Han kan nga supladaan. Tanasing patukain san biyete. Inararakop ta sawak ti kasinsin na nagyamyaman. Tadakkel tinaitulong na itipan na ka-ospital ti katuganga. Kat kalpasan tay day, binagbagak mo ti asawak. Kat naamiris na mo ti kamalina. Kat nagbalindamanan anasingad iti tunggal maysa. Dinagdag na matan ti kapsat na ngagtrabaho, tapno makatulong mat iti masakit nga amada. Alakastan, tuy pagayam mo, karyo. Nala, nasaya at mat, nagbalbaliw mat lang dasawam. Maday tinakam na apimintas ti biyag ti kasinsin na. Idin to ta iso kat istay dilata. Iso akas lamasin sinate, no kas dya makita na ti kinapintasan ti biyag ti kasinsin na. Ngamala, saan na bali ta nagbabawyan na matkit diraytan. Masaulang matkit day. Talaga nga men, mapun ti dakis nga paliti may sa tao. Tila parparnuayan nan nga ugali. Adda ka dita ang umato ti pride na. Tumangset, padaksan na ka. Ganon niya pa dita nga raramidan nan. Tapno maguyod na lang agpababatay tao nga apalan na. Bana ka sana nasayaat. Sana dakis tumapal. Nulakit dita nasayaat nga apal. Imbes aguraam tay tao makitam nga umas asenson ti panagbiag na. Maragsakan kakit di para kenkwa na. Kat panunutem mat no kasano ti wagas mo amang papintas mat iti biyag mo. Kasjay. Nala, pagyamanak ti panagsurat mo pagayam karyo. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam karyo. Dito idarama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen.